Matahom ug mahimayaon nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw sa Enero 8, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang kahibalo. Ug ang atong teksto makita sa 1:1 bersikulo 48 nga nag-ingon, samtang nagpasilong ikaw diha sa kahayong igera, nakita ko ikaw. Nakasinati ka na ba og kahibulong kung unsa kadako ang nahibaluan sa usa ka tawo may tungod kanimo? Nakahimo ako sa pagwali sa usa ka simbahan sa Central sa California ug nagahin sa tibuok katapusan nga semana diadto. Nalingaw kami sa pagtuon sa mga kasulatan nga magkauban. Adunay duha ka mga babayi nga wala nako mailhi, nga miduol kanako ug nagsulti nga nakaila sila kanako sukad sa usa ka tuig pa ang akong edad. Nakurat ko. Sila nagpadayon sa pagsabot nga sila mga batanon sa lokal nga simbahan sa Argentina. Di nang akong amahan mao ang pastor. Ako nga gasaulog akong usa ka tuig didto sa simbahan. Nakaila sila kanako ug nakaila sila sa akong pamilya. Gamay ra kaayo ang kalibutan. Si Nathaniel labaw pang nakurat tungod sa kahibulong na si Jesus may tungod kaniya. Human gitawag ni Jesus si Felipe aron mosunod kaniya. Si Felipe nakakaplag kang Nathaniel ug naghinamhinam nga nagpahibalo. Among gikahibalag siya nga may tungod gani kaniya si Moses diya sa kasuguan ug usab ang mga propeta na nagsulat. May tungod kang Jesus nga Nazarenon nga anak ni Jose. Apan si Nathaniel wala mahimuot ang iyang paghipig batok sa Nazaret, wala magtugot kaniya nga makita ang labaw pa sa naandang paghulagway. Aduna bagoy maayong butang gikan sa Nazaret? Himbis nga makiglantugi si Felipe, nagdapit kaniya aron moadto ug makita sa iyang kagalingong mismo. Sa wala pa makasulti si Nathaniel, si Jesus miingon kaniya, "Tanawa, ani ay usa ka tinuod gayud nga Israelihanon, kang kinsang walay pagkalimbungan. Mahuna-huna ba nimo ang dalagan sa hunahuna ni Nathaniel? Naghunahuna kung giunsa niya pagkahibalo kaniya?" Si Jesus nagpadayag nga siya talagsaon nga nakaila gayud kaniya ug nagaingon nga si Nathaniel usa ka Israel nga walay hakob nga bahin. Walay naglimbog, pagkadali matinuoron, panlupig ug mga panikas nga nalambigit sa patriarka nga si Jacob. Ug si Nathaniel nangutana kaniya, "Naunsa ba nga nakaila ka man kandi ay kanako?" Si Jesus mitubag kaniya, "Sa wala ka patawgan ni Felipe, samtang nagpasilong ikaw diha sa kahayong igera, nakita ko ikaw, wala ako magasulti." Ug ingon man usab ni Nathaniel, kini nga pagpadayag nakaapekto og dako kaniya, ug gikan sa iyang kasing-kasing miabot ang iyang pag-angkon. Rabbi, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw mao ang hari sa Israel. Ang Dios suod nga nakaila kanako. Sa diha nga imong gibugsan kini nga mga libro karong buntaga, siya nakakita kanimo sa diha nga ikaw naghilak hangtod nga nakatulog kagabi. Siya nakakita kanimo, nakahibalo siya sa imong kalipay, imong kasubo, imong mga damgo, imong mga pagsulay. Walay kinahanglan itago gikan kaniya. Nakaila siya sa hingpit, may tungod kanimo o gihigugma kaniya. Magampo ta mga kapaglaom. Hamong dalaygon og gamahanan nga Ginoong Hesus. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw ang hari sa tanang hari, Dios sa tanang Dios. Nining takna sa kabuntagon amahan kami nagkapasalamat kanimo Ginoo. Tungod kay imo kaming gipukaw niining matahom nga kabuntagon nga puno sa panalangin, kalinaw sa mga nagkasing-kasing. Ingon man amahan, salamat kaayo nga imong ming gipanalipdan sa among gikan sa among pagpangatulog kantud ini nga takna.
Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo labi na sa imong gugma amahan. Nining takna sa kabutagon Ginoo wala mi laing pangayoon diha kanimo amahan kun dili ang balang espiritu. Nasayod kami Ginoo ang labing importante sa tanan Ginoo dili gayud ang mga butang diri sa kalibutan kun dili amahan. Pangayoon na sa kanunay ang balaang espiritu. Kaya ang balang espiritu mo kini mo'y magadikta sa among matag desisyon, matag plano amahan nga makapahimuot di sa imong tubangan, makapahimaya diha sa imong trono o Dios nga sumatag karon og unya amahan. Sa bisan unsa nga among pagbuhaton pinaagi sa among huna-una sa among buhat ingon man sa among mga pinulungan kini makapahimaya diha kanimo amahan. Mahimo nga kami mahimong panalangin ngadto sa uban. Kinasayod kami Ginoo nga ikaw nagasugo kanamo nga amo ka higugmaon ingon man among higugmaon among mga silingan sa pakigugma sa among kaugalingon. Amahan, salamat sa imong dako nga gugma, salamat sa imong pagdubag sa among mga pag-ampo. Dalaygon ka sa balay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen.